Abi ninyo, kanang kasina, kanang competition, mo cause na og murder. Busa bantay gid kanang kasina sa inyong kasing-kasing nga dili kana mo gamot og modako pag-ayo. Kanang kasina, magdala ra nagkagubot sa inyong pamilya. James 3:16 ingon ang pulong sa Ginoo, kay kung hain ang kasina ug ang espiritu sa pagkabahin at tuwa usab ang kagubot ug ang tanang mangilad nga buhat. Ngilad, gubot. Ang isa igsoon na sakyanan, gwapo nagbalay. Ang isa motor lang, nasina siya iya ang ginadaot ang iyang igsoon. Ikaduha, pagkatapulan o pagkabagulbulan. Ga-partner kini kasigara sa mga igsoon. Pananglitan ang mama gasugo, okay, dai dong, paghinlo mo sa balay. Ang lalaki, galingkura lang dito sa lingkuranan, gadula o gadget, gadula Mobile Legends. Samtang ang isa ka anak, babae, mo gapaglimpyo diadto. Ang isa tapulan, ang isa galimpyo pero bagulbulan. Di on sa nahitabo, pagsigig away,